Ay. Clayty! Dali sa ko dire. Ano man, ante? Tanawan ko to. Kalami. Oh, nag-inom mo soft drink si Ante. Nga naman di Dili mo na badlungon. Tanawan ko do sige no 1.5 pag yung naginom si pagkaupan. Ala, makadaot man din na sige inom mo nga na, ante, no? Sobra pa sa daot. Pag mutaas ining sugar anak Clayty, man problema jud ka. Ano sa nga problema, ante? Madayab, labaw sa tanan, di na jud na matindog ang iyaha. Ano lami man jud ng soft drinks sa kung saon? Badlo nga jud na samtang di pa ulahi ang tanan. Pingis mo kuaning isa? Di man balaka kay tag-anta. Oh, sige, ante, haon itong badlingan. Ay, bibigyan sa man. Kanang, pila nakabuok 1.5 imong nainom. Kini, kung karong orasa kanay pa lang. Pero kung apil ka ganina, kalima na ni. Uy, di na ka mong inom nga na. Ano, di naman kuno pa imnonan ni. Ano magaling mong mama nga, masig di na mo tindog ba? Sige mo tindog. Ano mo ka ba? Ko? O, tanawa na yung mong tijan. O, dako, naka-arto. Sige, nakag-inom mo ko kung pan. Saon mo na bibigyan nga mao naman jud niya akong kalipay. Ay, mong kalipay. Ay, ganina lang. Kay bago namang tuig, unsay mong New Year's resolution. Unsa man na New Year's resolution? Imong bag-ohon, imong kaugalingan sa karong bag-o nga tuig ba? Dati isa ka litro pa kung mainom karon 1.5 na. Nga bago na no. Ano nga na? Kanina lang, be. Pag-diet na. Na bibigyan kung diet ang hisgotan mo rag. Di jud na matuman. Pag-diet na gani. No, lain na ka dyan katanawon. No, dako nakagtidyan. Di lagi ko mag-diet. Pag-diet lagi ba? Ati pa lang waka lagi atiman. Di lagi ko mag-diet. Nakay mong tidyan mo. Sa palayat-lingan sa mga tao. Awani na lang biyo, gusto jud ka mag-diet ko. Paliti ko grip. Ha? Anong need pa mag-ref nga mag-diet ka? Alangan siyempre no, kay istakan mo na to ng pagkaon ng rep. Pamalit pa ta sa palengke, layo kayo, istakan mo ko ng mga gulay, mga karne, nga na pang diet jud ba? Kung mo na'y rason nga mag-diet ka, nahala, palitan ka na ho. Sure ka, palitan ko ni mo bagong rep. Palitan lagi ka na ho, basta lang mag-diet ka. Bantay ka ha? Mag-ilis na, simulakaw na ta. Sige. O, ali diri kay mapa-assist na. Hi ma'am, unsay ato ma'am? Papalit ito ko gref, sir ba? Yes ma'am, daghan kita grape, dili nga available ma'am. Ay, oo, no. Dagan tayo mapilian ref, diri. Dugaan na grape, uy. Sa kadagga grape nga kapilian, maglibog na akong kumamili, ug asa akong gusto. Ay, naglibog-libog diha. Pangita na unsay gusto nimo. Unsa man imong ipakita nga rate ma'am, pang personal, nata diri ma'am, naputay pang negosyo, natay inverter o dili inverter. Unsa man ma'am? Inverter o dili inverter daw. Bisag unsa lang, sir, basta lang maka-diet ni si Ja. Gani grape nga maka-diet siya. Ay sir, nan ako'y napilian. Unsa na rin mo gibutang sa ref? Ano man di ay? Tanawa, oh. Puro soft drink ang sud sa ref. Mas magulay diha. Mauna kay moro na imo nakita. Tanawa ha. Tanawa. Moro na imo nakita no. Tao? Pero na mga gulay. Mao lagi na ba daot og kag mata.